initial nga kuan mga higala, pagpangutana, no, kung asa man nimo unsa in what way, in what manner mga higala, nga na-obtain or na-acquire ni Representative Libeste kini mga higalang nasampit nga Cabral files. Well, kung kining iyang file mga higalang nakang Libeste nag-inusara ni o wa ni kambal, makaingon ka mga higalang it could be fabricated. Pero ang nasampit man gud nga file karon, no? Karon si Lacson medyo patip ana na pud ngulipas na pud gamay, pero naa siya file. No? Giyatagan siya sa abogados, pamilya mga higala sa mga Cabral. Ang ombudsman do na po'y file. Upat di ka kopya dayron? No? Ang computer nasa ombudsman. Silyado mga higala. O tanag unsaon ang buying na. Naaman kang ombudsman na Jesus Crispin Buing Rimulya mga higala ang makasalig ba kami nga mga tao, kami nga mga Pilipino? Wa magumuingon nga inyo nang itamper. Wa magumuingon nga inyo nang tanggalon. Kay base magod, ingani magod na mahitabo. Moingon karon si Libiste nga, same source me. Na ay kang Lacson, na ay kang Libiste. Tuapoy dito sa usa ka kanang bilyonaryo channel. Yawa po na nga channel mga higala, no? Pangalan palang daan, kwarta na mga katropa. Bilyonaryo man yan. Tulo. Kumbaga tulo. Nya ang giingon nila nga tinubdan, tuwa karon mga aron ma-verify, to verify the source, kaya ang source karon mga katropa, if I'm not mistaken, silyado o naa mga higala sa ombudsman for the interest of the truth mga igsoon. Kinahanglan kuno ning maproteksyonan. Ang pangutana mga higala, pangutana ra ning ato ay we are not insinuating mga higala nga ilaning pinturahag puti mga higala ning tanan. No? Ang pangutana na toron, kaalyado ba si Rimulya mga higala o si Marcos? Kamoy tuwag. Ang pangutana na pod, makasalig bata. Ngang ebidensya mga higala, nagihuptan diya sa ombudsman, dili mga higala mapulyot. Bullseye!